na mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Pasuhin ni Kuya Bul. Ah, sige! Panglingkod mo palihog, mga bata, kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo! Mao ni istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, nako'y hatag nimo. Unsa man ang hatag nako, Migo? Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagkaamigo ang agta nga usari mata ug ang buutang bata. Ug unya pa gyud. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Ah, agta! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit kaninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay, kaming mga bata, uutan nga bata. Ang kaluhan nakong engkanto. Salamat eh. Way sa payan. Way sa payan. Pasalamat ta sa Ginoo nga gihatagan ko og ingon ini nga abilidad sa pagpanambal. Mao nga angay ko kini gamiton sa nanginahanglan. Nya, salamat sa kay sa inyong pagtuo ug pagsalig ha. Ami to, gisalig minimo te. Upanan sa. Daghang salamat. Sige nya, amping mo sa pagpauli. Oh, sige, te. Salamat kayo, abi na me. Kuya, Kuya Iti, ngano lagi nuktok man ka dinhi sa tukaran? Ah, kalahom kod atong imong pangupaw, Kuya Iti. Ha, ha, dako kay kag problema no. So di ko basin dun ako ikatabang nimo. Na, dugay na bitaw ko sikig pangutana nimo bahin ini. Pero wagi ka ikatubag. Buti pasabot. Wagi ka ikatabang nako ini. Ah, grabe sad nimo, Kuya, uy. Gi-small man ko nimo. Small ko pero dako ko. Ha? Unsa? Wagi klaro nimo na ya, oy. Small ka pero dako. Wa na sad mo gana imong utok, Kuya Iti. Akong pasabot ba, dako ko gamit nimo. Eh, oh, abi na ko unsa. Mao di na. Aw hinuon, sakto man ka. Dako gitinuod kag gamit nako. Kay ikaw ba iya ang gipada diri sa akong kaluha nga engkanto? Aron nga giyahan og protektahan ko. Sakto! Mao gyud. Mao ni ako sa inyong kalibutan. Nagpakatao ko. Pero ako ba? Nahibuok gyud ko nimo. Dugay na kay kadinhi uban nako. Bata pa ko. Pero midako na lang ko, di bayong-bayong na lang. Pero ikaw, bata lang gihapon. Si Kuya Iti gyud oh. Ug bisan pa siguro tiguang patingali ko. Mangunot og walay ngipon, ikaw ingon ana lang gihapon siguro ka. Bata lang gihapon. Kana tungod kay usa ko kaengkanto, Kuya Iti. Dili man ko matikuwang dinhi sa inyong kalibutan sa mga tao kud. May pa siguro no kung engkanto na lang sad ko no para parehas nimo. Aron nga di ko matiguang. Katawanan sad nimo, Kuya Iti, uy. Nya pa gyud ay. Wa gyud ko kibaw pila na edad nimo. Pila na gyud kay edad nimo sa? Tingali bayag mas maguwang ka pa nako. Nya nagkuya-kuya ka nako. Hala pagkuya-kuya nako eh, basin baya og maguwang ka pa hinuon nako. Aw, pwede ra sad ko. Aw, Iti na lang di ay, uy. O ka na. Ingon ana na lang. Kay ako, wa man ko maginday nimo kay. Ako man kinang nauna-una. Aw, way problema, Iti, oy. Ay, nalingaw ako nimo, oy. Ah, kining balik ta sa kong gihinuktukan na ya. Ah, sige. Sige, Iti, unsa man na? Ngano ka, no? Nga maayo man ang masakiton kung akong tambalan? Tungod ba ni kay gitagaan ko kahibaw o gitabangan ko sa kong kaluha nga engkanto nga makaayo kog sakit? Unsa ka, no? Basin po, nakuha ko ni sa akong amahan nga usa sab ka mananambal. Biko na bi. Makatubag ka na ko ini, Naya? Oh, naa na ta ana, Iti. Dako og kalaputan ng imong kaluhang engkanto og ang imong amahan nga usa-usab ka mananambal. Pero para nako, ang pinakarason, ikaw gyud. Ako? O ikaw. Ikaw mismo. Kay duna ka goy abilidad sa pagpanambal. Duna kay abilidad nga makaayo. Kay giubanan mo kini og pagsalig og pagtuo sa Dios. Mao ba, Naya? O Iti, mao na tinuod. Hinuon, dako sab og gikatampo ang imong kaluha nga engkanto og ang imong amahan. Pero wa pa gyud matubag ang akong dugay na kayong pangutana kung nganong gikuha sa mga engkanto ang akong amahan o nganong aduna ko'y kaluha nga engkanto. Sa gihapon, wa ko'y katubagan na, Iti. Pasensya na gyud kaayo. Kay ako, igo ra kong gipada sa imong kaluha dinhi aron bantayan ka, protektahan og tabangan ka. Katuhuan dili, no? Usa ka bata lang, maoy mo protekta, mutabang ug mubantay nako. Bata! Bata ko, pero dako lagi. Oh, lagi. Tana, manood na ta eh. Mamaway na ta kay nanasya ka mudagsa og mga magpatambal. Ti, dali na, mga pinata. Nakapalit na kog pan Bisaya. Ay. Uy, sayuha ko nimo nakaandam ini, Naya. Ah, humuta sa kapisino, oh. Siyempre, ako pa. Sige na, kay mintras init pa ang pan Bisaya ug ang kape nga sinunog. Lami kay na sa tiyan. Oo, uy. Salamat, Naya, ha. Way sa payan. No. Lamia sa kapisino, uy. Nya, ituslob dayon ning pan Bisaya. Aw, happy ang tiyan. Kalami kun mainitan ang tiyan, uy. Mao gyud. La! Unsa ron? Unsa, ha? Hilak man nun sa bata, ti. Isog kay kinilakan. Bitaw, no? Naon sa magaron? Tabang taon! Tabang ko, no. Nangayog tabang. Tabang! Dali, ti. Atong gawson, nanangpit nimo. Tabang itaw ninyo ang akong anak! Ang akong Unsa may anak! nahitabo din imong anak, Manang? Ako kasabot ko nga no siya. Isog kayo iyang hinilakan. Tambali in taon siya, te. Maluoy ka. Uy. La. Namay nausap sa iyang tingog. Ha? Unsa nga ya? Nga no, Inday. Usay na usab. Paminawan ninyo og maayong iyang tingog. Naay nasakol nga dili normal. Tuod na ya. Nakoy nabati nga dili maayo. Ginoo ko. Unsa man din nahitabo sa akong anak? Nasutlan og itom nga engkanto ang imong anak nang. Unsa? Unang, delikado kini. Ug ilang makuha ang imong anak. Ayaw itaw. Ayaw itaw. Maluoy mo. Luwas sa itaw ninyo ang akong anak. Maluoy mo. Unang, luwason gyud nato ang imong anak. Dili nato tugutan nga mulampos ang mga itom nga engkanto. Naya, tabangi ko. Magpaaso ko. Ah, dili pwede, Iti. Ngano dili man pwede? Ha? Mao na makatabang aron nga bugaw nato ang mga itom nga engkanto nga misud sa lawas sa bata. Nang, mahimo pang ato lang una ka sa kawas makaapot. Ato na mo sa sud sa kwarto tambali ang imong anak. Oo, tuod ay, Manang. Dili mahimo nga makita nimo unsaon namo siya sa pagtambal. Ato lang kas gawas papaabot, ha. Okay ra ba nimo, Manang? Ah, oo, iti. Misali ko nimo. Ninyo. Kamo na'y bahala sa akong anak intawon. Luwas na intawon ninyo siya. Maluoy mo. Upan ni sa pagampo nang. Sige na nang, ayaw na paglangan. Ikaw na. Oo. Arin ako sa gawas. Dali diri sa kwarto, Naya. Dado nato ang bata. Naya, andama ang mga dahon nga atong paasuhan. Aw, ni ana andam na. Ni ana ang dahon sa anahaw, akasya, bayabas o panaba. Maayo. Sige. Magsugod na ta sa pagpaaso. Pero delikado iti. Pero lagi. Ikaw ha, ganina lagi ka, ana. Tungod kay lakip ko, maapil ko ni mugbugaw. Ayaw kalimot nga usa ko kaengkanto, oy. Oo, di ito, no? Ah, sige, sige, sige. Gawas, gawas lang sa pagdali. Adto ka sa gawas. Sige na. O iti, mubalik lang dayon ko og mahuman na kag paaso ha. Tingna lang ko og nahuman na ka. Oh, sige. Sugdan ako sa pagpaaso. Ug unya, sundan dayon sa ritual. Iya siya na. Sugdan na nako ang ritual. Mukakupsa sa tumita. Wow, kasawasla. Hasta ba? Tuhan minggi oke oke maka. Just lang ko yunda. Ah, muka ko sa tuminga tokani. Wow, muka swasla hasta ba? Tuhan minggi ok moka. Just laron kayunda. Oh, nahasi sila. Mailan ako sa hilak sa bata. Misamot kaisog ang hilak sa bata. Iti! Iti, tubag ako! Naya, unya nga sud. Kung hingpit ang mawa ang aso. Iti, dayon ko ako ningkit ng nawaa. Kay dili na siya ang katadiyang dugay. Ulagi! Delikado ka! Ulagi! Oh, dunay itom nga aso nga migawas sa lawas sa bata. Naya! Naya! Ani anak ko! O, iti! Pagdali! Ah, Naya, tanawa. Nay, migawas ang itom nga aso sa lawas sa bata. Mauna na silang itom nga engkanto, iti. Ako'y bala nila. Kamong mga engkantong itom, gawas kamo diyan sa lawas sa bata. Ayaw iamong sa inyong kadautan ang usa ka batang inosente. Gawas mo diha karon karon dayon. Layas mo kay kun dili ako inyong kontra. Oh, Naya, Nana, daghan ng asong itom ang mianam sa paggawas sa lawas sa bata. O iti, sila na na. Pagdali! Ayaw mo paglagay! Paggawas sa mong tanan ug ayaw na pagbalik pa! Kadugay ba? Gusto mong nakatilaw sa akong kasuko, ha? Da, Nawa na silang tanan, Naya. Walang aso nga itom. Napadpad na sila sa layo. Aw makatilaw sila nako kung dili sila mutuman sa akong mando. Oh, ang bata, mihilom na. Ay, salamat itawon. Naluwas na to ang bata, Naya. Salamat sa Diyos. Mao cute iti. Dali na, ato na siyang ipagawas. Nagpaabot daw niyang mama sa gawas. Daghang salamat kaninyo, Dong Iti ug Inday Naya. Adto ta pasalamat sa Ginoo nang. Oo, nasayod ko ni Ana. Apan angay usab kamo pasalamatan kamo bay ang gihimong instrumento sa Ginoong makatabang sa mga nanginahanglan, makatambal sa mga dunay balatian ug labi na sa sama ni ining nahitabo sa akong anak. Mamatay siguro ko kun wa pa ninyo siya maluwas. Asa man nimo kasagaran dadon ang bata nang? Ako maguni siya usahay dadon sa ilawom sa punuan sa kahoy sa among luyo. Mugawas mi sa bay ug adto mi maglingkod matag hapon. Usahay gani diha higayon nga gabi na to. Naglingkod mi sa ilawom sa punuan sa kahoy kay alimuot lagi sus bay. Sa sunod nang kun may ayaw na nagpuwata ha. Ayaw dad ang imong anak sa ilawom sa punuan sa kahoy kun mo kilom-kilom na. Palak alimuot sa sud sa inyong bay. Ayaw na gid lang. Nasabtan ba ko? nimo? Oo, Inday Naya. Nasabtan ka. Usbon ko, salamat kay ninyo. Ay, ni ako'y sinsiyo, oh. Pasensya na kaayo nga. Mao ra gyud ang akong madunol ninyo. Ay, wala ginay kaso nang. Di man gyud ko mangayo og bayad nang. Bisag pila lang gud ang imong madunol gud. Og pasensya na sad kayo. Nga kinahanglan sa gyud nga modunol mo bisag gamay lang gud. Kay makatabang kini nga moepekto ang akong pagpanambal. Ah, ako na gani ang maikog ninyo dong iti kay pila ra gyud taon na. Pasensya na kaayo. Ah, anak, adto na ta. Ah, dong iti. Ah, adto na me, Inday Naya. Ah, kadiyot, Inday Naya. Bata pa man unta kaayo ka pero lahom naman kay kang manulti. Mura naman ka og dakong tao manulti. Ayaw na lang siya tagaig importansya nang. Ah, sige nang, amping sa pagpauli. Nya, ampingi ang imong anak. Ay, mihirit pagpangmaritis. Tabang! Ah! Uy, si Noy Taldong man na. Wala man nagkabingkit sa sakit. Noy Taldong! Ah, ta, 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 ta. Tabang, tabang taon. Ay, grabe kasakit akong buko-buko. Ah, sakit gyud kayo. Mao ba, Noy? Ngano man na? Ah, wa ko mahibaw ganon eh. Ah, mura bag, gano bang, gibunal-bunalan, gano bang bukat ka butang ba, mura gibunalan yun. Mura gibunalan kong putaw ka perti yun, sakit yun. Ay, Uy, ay. eh, biko no, Noy Taldong. Dali diri bi, sa lantay. Ah, Diri, ubo diri, Noy. Obo ko, obo. Tanaw na tong yung buko-buko. Oo. Wa ka kamapiang. Ah, waoy, waoy. Ah, wa magkumahagbong. Wa sa kumaslide. Ah, wagid, nahitabo yun ako. Yung anong kalit mo lang ni sakit nig maayo taon, oy. Ah, sige, ubo na, Noy. Ah, kaliyan, oops. Ah. Atong pukason ng kini imong t-shirt, Noy, ha. Ah. Aron nga makita nako ang imong buko-buko. Ah, sige to. Bahala ka kung sa'yo, buhatan mo na kaya ako. Yagoy, yagoy. Ah, ala, ah. Uy, hala. Ha? Nga ano? Ngano do ite? Ngano? Grabe, nang hubag man ni Noy. Nang mo na ba ka pamunalan? Mura ka kinang puspusan o mga bugat ka mga butang. Gipuspusan. Oh, grabe kid kahubag, Noy. Bitaw, Noy. Mao sakit kay imong pamati, anak. Ah, pundo lang ka diha, Noy, ha. Stipot ka lang ha. Atong sutaon kung unsay nahitabo ini ha. Ah, lagi, lagi. Sige. Lagi, lagi. Oh, hilom na, Noy. Ah. Dong ano ka? Ah, di man tayo ko pa sa baon. Hilom sa, Noy. Ah, lagi, lagi. Eh, imong giguba nga mo bay. Ang among pinayanan. Wa man nun kami mangilabot ninyo. Ha? Angay kang silutan tiguang. Bangag kit sa ilong tiguang aga. Kini nga ngay niyo. Oh. Oh. Ah. Duwindi. Duwindi, Noy. Ay, oh, sa diwente ba? Duwindi ang nagbuhat nimo. Ini ni Noy Taldong nga mao nga naingon anak ka. Ano, klaruha ko kusulti. Duwindi. Angon sa lagi. Ha, usa diwente ba? Duwindi ka ni. Ah, saman pwede na ba kumubangon do? O sige, Noy. Mahimo ka na mobangon. Ah. Hinay, hinay. Ngano man do? Kaning, ngano man gibuhatan ko ni duwende. Paminaw ha. Aminaw ko, aminaw. Samtang gipiyong na kong akong mga mata. O, bantay ko, ni piyong ka. Bitimaw sa akong lahuna. Sama. Ang nahitabo nimo, Noy Taldong. Adi ay. Nasuko ang diwindi kay imo kuno giguba ang ilang bahay. Uy! Ang ilang Pinoy-anan. Ha? Ang iya kang gisilutan. Unsa di ay? Mao kana, Noy Taldong. Iya kang gisilutan sa imong pagguba sa ilang Pinoy-anan. Ah, uy, ang bundo! Ang bundo! Imo gid ang hilabtan, Noy Taldong. Ang bundo! Di ba sa una, imo man tanang, di ba sa una, imo unta nang hilabtan? Gibadlong galit ka? Hinumdum ka? Oh, kabantay ko. O pero kabantay ko. karon, imo gid ang giguba, gilabtan gid nimo ngano man? Ah, hala. Wa man to nako tuyo ado. Taldong. Kaning naigo lang og apil sa kong pala do. Kuha man gud kanang kabantay ka, ganahan ko manglimpyo. Nya nang hinlo man ko nang hinlo gusto karan. Akong gipala ang mga lapok. Nya mo to, naigo man do. Di ta makamay ana sa mga diwindi ni Taldong. Ay imo man gitandog ang bundo. Nasuko gid sila nimo. Uy, ay. Ah. Ah, pero nangayo biya kog pasaylo, Inday. Ay, kapila na gyud kahigayon nga nangayo kog pasaylo. Yun na, unsa man ang gikaon mo, kahumot ba na, Inday? Inday, mauna, pero mao man lang gihapon, Inday. Wa magyud mawa ang sakit kaya akong gibati sa akong buko-buko bisag nangayo kog pasaylo. Magngulngol sa kasakit, Inday. Iti, kadiyot lang ha. Doon ako'y pakigsultihan. Biyaan sa tamo. Asa man ka? Asa man ka? Diyan ako sa luyo. Ibaw na kati. Ah, oo, gets ko na. Gets ko na. Ah, sige, Naya. Magpaabot lang ko. Sige, balik kay dayong ko. Sa akong mga ikalang duwende, nakapati mo na ko. Sinaya ni ang diwata sa Versila. Mga ikala kong duwende, palihog patalingugi ang akong panawagan ninyo. Mga ikala kong duwende, sinaya ni inyong ikala sa kaharian sa Versila. Usa ka diwata. Mahimo ko kamong ikasulti? Ay, alam, Sinaya, gusto kitang ikasulti, Sinaya. Anong ka? Anong ka? Anong ka? Ano? Huwag ka masayod. Ah, ano ka, Julius Malili, oy? Kung sa kayo tuyo na to. Tumagon na ato, Sinaya. Ah, sige. Ah, sige. Magpakita ka na kaya, Julius. Salamat nga nagpakita mo mga higala kong duwende. Ah, nagpakita kami. Kinasayod mi nga doon na kay importanteng tuyo na mo. Nagpakita sad mi, kinasayod mi nga ikaw usa ka butan nga diwata. Magtinabangon. Nagpakita mi kay gusto mi nga magpakita nimo. Among ipakita ang among kaambungan o katahong tuguti ako. Magpailagas man. Ako na si Taktak. Ah, ako man ang Taktak. Taktak ko ikaw Dakdak mo ka. Ah, Tsabaan ninyo eh. Ako sab siyak niyo. Kanindot kod sa inyong mga ngan. Cute. Cute. Dini na nako nakatunan sa kalibutan sa mga tao. Ilan ang pinulungan dinhi? Kung sa ato pa, Avemus. Ah! Nagkasabot na ko! Avemus di I mean, Naya? Oh, Avemus. Dakdak, yak-yak, og tak-tak. Mahimo na ba akong musulti sa akong tuyo ninyo, mga Avemus kong ikala? Sige! Kinsa ang nagsilot ni Noy Taldong? Ah? Noy Taldong? Oh, si Noy Taldong, good. Siya pa, katong nakaguba sa inyong kanang bundo. Ah, ang tiguang nga ilap kanon. Ako, Diwatang Naya. Ah, ikaw, Dakdak? Ah, Dakdak alias Julius Balili. Ako. Ako sad. Ikaw sa Dakdak? Ako sa. Og ikaw sa Yak-yak. Kamong tulo ang nagsilot ni Noy Taldong. Maing buntag iti. Kumusta man imong pagkatog? Dili diretso nga ako pagkatog, Naya. Ha? Ngano man? Ambot ba? Ora magdunay nakahasol sa kong hunahuna. Bati, Naya. Dili maayo. Ha? Unsay buot nimong ipasabot iti? Ay, ambot pa. Ambot lang. Basta dili maayo. Ah, mga pinalanta, Naya. Naana bitaw na o andam naman na. Sige na. Ikupa na samtang init pa. Oh, Uy, uy. Ikaw ba si Iti ka akong ngan iyo. Tawag ako Manupilo. Oh, unsa may ako ikalagad nimo, Manupilo? Tabagi ko. Kanunay nga magsakit ang akong oo. Ug bugat ang akong pamati sa akong lawas. Ug usahay, mawa ko sa saktong paghuna-huna. Ha? Buti mo ipasabot. Nalisuan ka sa pangisip. Eh, dili ba sa ingon niya na Inday? Ang buot kong ipasabot, lutaw kayong akong panghuna-huna ba? Inabi na sa panahon nga pusakit ug maayong akong oo. Ay, mao ba? Ah, sige, Mano. Tambalan tika. Naya, paligkog ko sa mga dahon nga gamiton nako. O, iti. Ite, ayuha ko. Maluoy ka. O Manong Pilo, mao akong misyon ang pagpanambal sa akong isig katao. Makatabang ko nga mamaayo sa mga sakit ang mga tao. Kung mao ka na, ay, sige na. Sugdi na ang pagtambal nako, do. Sige, Manong. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Salamat, Naya. Oh. Sugdan na nako, Manong Pilo, ha? Sige. Kapugnaw sa hangin. Kalit niyang tugnaw ang hangin, oh. Ngit-ngit, Naya. Oh, ngit-ngit iti. Ngano man ni? Kayag pa ganina a. Mao pa gani pagsaka sa adlaw. Unya, nganong kalit man nga ningit-ngit? Ala, Niuros ang hangin. Nangatagak ang dahon sa kahoy iti. Ay, nga naman eh. Nga naman eh. Unsa may buot pasabot ini? Ang bugnaw nga hangin ug ang kalit nga pagngitngit ug ang dahon nga kalit lang nangatagak, dunay dili maayo nga tilimad-on. Senyales nga adunay nakapalibot nato nga mga dautan nga espiritu. Ha? Tingalig ang katong nanggawas nga aso sa kini aso nga itong gikan sa lawas sa bata nga akong gitambalan. Mo siguro ni sila. Sa akong tan-aw, dili iti. Paminaw nako ang gahom sa kangitngit nga ni karon dinhi gikan anang tikwang lalaki. Siya, ako, ganong ako man. Wa ko'y ingon niya ng gahom sama sa imong giingon. Ay, di ko mahimong masayop. Siya gyud ay nagtaa dinhi sa gahom sa kangitngit. Pagawasa tayo ng tiguang dinhi iti. Ha? Siya, inyo kong pagawson. Niya di ko ano magpatambal. Layo pa kayo kong gigikanan. Uy, uya pagawson lang po ninyo. Namakak siya iti. Duna siya laing katuyuan dinhi. Nimo. Unsa? Manong Pilo. Oh, iyo kong gitutukan. Kalain sa mga mata. Doon na siya gikuot sa iyang bulsa. Oh, Mano, unsa ka nimong gisambog sa palibot, Mano? Manong Pilo? Kining baya ang sunod na target. Gikan karon, kutob sa mosuot ini. Makaangkon og makamatay nga sakit. Unsa? Mao na kini ang atong gipaabot, Biruka. Mga matay silang tanan. O kita na ang maghari sa kalibutan sa mga tao. Og ikaw, Pilo, pangandam! Kay musong kita sa baryo Kutkot. Baryo Kutkot, ha? Ug hasiyon na to silang tanan! Wah, Og wah, wah, oras na nga patyon mo ang mananambal, Pilo. Sama sa atong gikasabutan, ikaw mismo ang mopatay kaniya! Wah, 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 wah. Pilo! Nakabati ka ba? Ready ka na ka? Matod ko! Nakabati ka ba sa akong gisulti? Oras na nga patyon mo ang mananambal! Nakasabot! Oh, Reyna Tanaka. Wah! Wah, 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 wah. Magsaulog kita, mga aros! Iti, nakapalita ko nga halos tanan na nga sakit na. Way doktor nga nakaayo nila. Halos nangamatay na ang uban sa sakit nila iti. Hasta ang mga anak ni nang Magda, kamatyuno na sila ti. Unsa? Naya, di na ni pwede. Kinahanglan nga matambalan ako sila. Dili ko makatugot nga mga matay sila nga wala ko'y gimo. Pero iti, tingali hinunog mamatay sila kung tambalan nimo. sila. Wa man ta kahibaw gud, wa ta mahibaw nga di lang kay ang bay ang gitunglo, lakip ka. Gitunglo imong pagkatao nga dili na makapanambal. Nga kon manambal gyud ka, nga wa sud sa bay, imbes nga mamaayo sila, mamatay na hinuon sila. Bahala na, Naya. Suwayan lagi nako. Magkonsensya ko kuno ko himuon. Oy, ite asa ka? Ite! Salamat nga maanhi ka iti. Maluoy ka tambali ang ako mga anak. Suwayan ako ng Magda. Naya, ambi ng mga dahon og ang lana. Oh, ite. Oh, narao. Nang Magda, niya ang lana nga naay mga dahon nga akong gibutang. Ato na ipainom nila. Oo. Oo, iti. Mga anak, niya, imna ni ninyo ang lana. Ay, Nana, iti, nainom na nila. Ato pabuton ang resulta ng Magda. Hinaututan nga maayo sila. Sino itabo nila, iti? Ngano kini? Ite na ilang lawas na tungkol sa ilang ilong. Og hasta sa ilang dughan, sa ilang papasan. Mga anak, unsay nahitabo ninyo? Imong gipatay ang ako mga anak. Unsay imong gipainom nila? Imbis maayo sila, imong sila gipatay. Piki ka, kriminal ka! Dili na ko tuyo kapatyon sila ng Magda. Tuyo na ko katambalan sila. Dili patyon. Dili na tinuod. Dili kriminal si ite. Dili niya tuyo kapatyon ang mga anak nilang Magda. Dili dautan si ite. Ite! Layas! Layo pakita nila! Layas! Pagtiyas ko sa kong tinguha nga pagtabang sa katawhan, Aya. Pagtiyas ko. Nawagtagan akong paglaom. Tinuod ang gisulti sa tiguang. Dili na ko mahimo makapanambal. Imbis nga mamaayo sila, mamatay na hinuon sila. Wala ko silbi ni kalibutanan, Aya. Wala. Ayaw pagsulti, ana ite. Panahon na nga mangayo ka og tabang sa imong kaluha nga engkanto. Aya. Ay, niya na ta sa dakong kahoy, diin na adya ang palasyo sa imong kaluha nga engkanto. Sige na, sagbita na siya. Magpakita ka siya nako, Naya. Nganong dili? Ilabi na karon nga naa ka sa grabing pagsuway. Gipanghimaraot ka sa mga tao. Gitunglok ka ug nawa nimo ang gahom sa pagpanambal nga iyang gihatag nimo. Panahon na nga mangayo ka sa iyang panapang iti. Gusto ka, Naya. Siya na lang ang ako paglaom. Sige na dayon, sangpitan na. Kamiho! Kamiho! Ni ako! Ang imong kaluha, si Iti. Ni ako tungod kay nagkinahanglan ko sa imong panabang. Ikaw lang ang bugto makatabang nako, Kamiho. Pakita nako! Iti, iti nana, naanay kahayak nga nagpakita. Siya na ka na, Naya. Nahibaw ko. Ay, hala, nana siya iti. Kamiho! Salamat ka nagpakita ka. Kumusta akong kaluha? Sa una ko palang pagkakita nimo, nasayod ako sa imong tuyo. Nasayod ko sa kalisod karon nga imong hiaguman. Ug labaw nang nasayod ako sa nitabo ninyo sa atong amahan. Amahan, unsay buot mo ipasabot? Pasaylo ako nga karon ka lang mahibaw bahin niini. Tungod kay nagpaabot ko sa tukmang panahon. Ug karon ang hustong panahon. Ang tiguang nga mitraidor kanimo ug mitunglo kanimo atong amahan. Unsa? Atong amahan? O iti. Siya ang atong amahan. Ngano nakahimo siya nako ini? Ngano? Iti, iti, ang imong amahan, ubos sa paghipnotismo sa mga aros, dili niyang kagustuhan. Hinuon angay siyang tabangan kay sa gahom sa mga aswang aros. Husto si Naya. Umiabot na ang oras nga alagan ako. Dili na ko tungutan nga malaot ang akong kaliwat. Ikaw nga akong kaluha ug ang atong amahan. Dili na ko tugutan nga mulampos sila sa ilang daotang plano. Kamiho. Gusto kang ipapatay sa mga aros, pinagi sa atong kaugalingong amahan. Ug gihimo kang alaot aron kasilagan ka sa mga katawhan. Hinungdan nga gitunglo ka ni atong pag-adto sa atong amahan sa imong bahay. Ni atong higayuna, nalupig ka, kay diha dayon akong ikuha ang gahom nga akong gihatag kanimo. Kay dili ko gusto nga lakip kini ilang makuha. But mo ipasabot nga imo kining gituyo sa pagkuha. Mao di nga nadutlan ko sa maong tunglo. O, kay nasayod ko nga gamitan kay na og gahom nga makabuntog ug makakuha sa gahom sa pagpanambal nga akong gihatag kanimo. Dili ko gusto nga ila kining makuha gikan kanimo. Ug karon ako na kining ibalik kanimo ug mas labaw pa nga gahom kaysa kaniadto ang akong ihatag kanimo karon ug ang atong amahan. Ako lang bahala nga muluwas kaniya sa magkamot sa mga aros. Malipayon kaayo ko sa katapusan, mapukan ng ilang kadautan. Nganong karon ka lang mulihok ini, kamiho? Sama sa akong giingon, Naya, aduna ko'y rason. Ug ako lang ang nasayod ini. Ug nasayod ko kanus ako angay nga mulihok. Karon, ako nang itugyan pagbalik ang imong gahom ug mas labaw pa sa kaning gahom nga akong gihatag kanimo. Ug ikaw, Anaya, lakip ka. Tagaan ko ikaw sa pagtugot na gamiton ng imong gahom dito sa kalibutan sa mga tao. Ug kita ang magtinabangay sa pagbuntog sa gahom sa kangitngit, ang magkaliwat sa mga aros. Ang nga bata, ni Nanay Binangga. Ug dini mga bata mga kasama na tapos kang asoy ninyo ning si Brown ang kanaguluhan ang kaluha ko. Ikanto din nilang sa mga asoy ni Kuy Gulat. Kini tanan dalit kanato sa Aremen Drama. Ni tatay mo tuman, Ang butang nga bata ni Lola.